Tilaway gini. Di butang lagi oh. Uli na kong balay. Ako nga silang padulaon ron. Ang contestant, si Princess. Kedua, si Langging. Papanapil si Kuan. Si Dave. Darang stick oh. Kurang batangag stick oh. Dito sa kasi tawag kong karon. Ready na? Dave, ready na ka Dave? Ha? Sige play na, hot na kaon. Dila. Okay. Hot na kaon, lumbaan na eh. Okay, pwede hot tunta ng tulo. Okay. Mas pa sa urot, wala premier, dugay kayo. Wala. Daog sprint sa'yo, 5 kubok kung hatag ni ron. 5 kubok ani. Pas wala di ba eh. Kaging dalinging. Aduh gaya. Pwede naman. Sige. Oh, no, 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 no. Bawal luwa tali mas pasi. Ya, malang kuha na. Wala eh. Dali wala na premium na ron no. Sige. Ano kayo na ba isa ni mo ako? Sige na. Mauna na King. Basta. Mauna ba kay dili man nahugaw. Oh na. Kanya basta. Nabasa na na. Basa. Ang lasa. Ang lasa. Wala pa silang ging. Tidak ba ka silang ging? Tilawi. Tilawi ka na eh. Tilawi ging. Tilawi gamay lang. Gamay lang. Tilawi ging gamay ba? Lawi na yung King. Tilawi ging gamay. Di na tagaan. Basta di tilawan. Patib na tanan ron. Dali lang. Basa na ni mo na. Wala, si Debra kung tagaan. Kasi Debra na last nagkaon. Di mo tilaw. Taklo ba na? Di ka na? It's a prank! Zulasa! Tilawi! Tilawi ka rin! Di butang lagi oh. Stick ko bagoong prank. Nagkakaon si Princess na.